Ros, na ako'y tulo ka pangutana. Ang duha ka pangutana, ikay akong patubagon. Ang usa, sa mga viewers ni. Ang una na kong pangutana, upat ka paagi ang elepante ipasod sa red. Sura ana oy. Ikay tubakan na oy. Sige, ako na lay tubag. Ang unang buhaton, ablihan ang red. Ikaduha, kuhaon ang sud sa red. Ikatulo, ipasod ang elepante. Ikaupat, siradan. Muna siya. Ikaduhang pangutana nako. Dunay managtiayon, mamalhin silang puyo. Gidahan nila ang tanan nilang gamit. Nisakay silang eroplano. Karon ang lupad sa eroplano, nag-ana naman, nagtakilid-takilid naman. Niana ang piloto. Nga, ma'am, sir, paghug mo ko sa kabutang, kayo di mo maghug ko sa kabutang, makras ta ni. Ang akong pangutana, unsa mang butang nga ilang ihog? Kaldero. Di maoy kagaan ang kandilo. Langgana. Di ka po maoy kagaan ang langgana. Kabo. So, misamot, kagaan na ng kabo. Di maoy. Ika na lay answer ana oy. Ako na lang answer. Ang ilang gihog nga butang, ang rate nga naay sod elepante, kabugatan na. Gago! Karon, ang last na kong pangutana, para sa mga viewers ni. Sa ganahan lang ma-answer niya, sa di mo tubag, alam sa mong pagbuhi o di mayong mga pong. Sige, para ni ninyo. Dunay bata, gisugo sa inahan og pangahoy. Nahapo naman lang, huwag mo uli ang bata, karon gipangita sa inahan. Sus iya namang nakitaan, nga namatay na ang iyang anak. Ang akong pangutana, unsa may namatian sa bata? Tubag daw, sa ganahan mo tubag. Paano masabi?